Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga luksami, mga pagariami, mga babayami. Miyaw na din naging kutemanan yan na kaya pag-usetan ron. Si iku halaka ikadwa. So mga tanda, mga tuos. Kung ayamanan yan na adin apkaidun amarata. Si iyo to mambuhay maanan yan na kailay si iku masa akatuturugar ka. Nagusi ko yamanan yan na ayang ka din kapakaturug. Miyalaw itano, isabuo ay maanan yan na maaden narkatan ron sign o di na tanda si sagyang kutwa sa pulaguli miya nga alo itano na nanao sa maanan yan na aden pembinasar ka ay maanan yan na isa ka ada tatik tano. Sa mana yan na sumiya ka menter ka ron na gusumiya ka pamamakin gun na masik na miya bilang yan din sa manay aginawan yan. Miya itong yan din sa manay aginawan yan. No? Kaya piraanon, kaya isaanon, kaya duanon, kaya talanon. Anta kay manan yan na kaya dakdaklanon. Na ayad na patutur ka babayami, pagariami, na pakimbulong kasi kaya manan yan na Quran. Kagiyan ng buo yamanan yan na miya aloy at pakabulong kaya manan yan na manusia agyang kaya manan yan na Quran. Aya katiru Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran. وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا. Yang mana niyan na gu ini turun nami ati gu Allah subhanahu wa ta'ala agyang ka iya Quran ka da sabab parumor sa bulong nagugagaw si kuya maanan yan na miya marateya na daaban yan kibulong udi na kiuman kuya maanan yan na mga tao ang mga zalim arumwar sa basiran din na maanan yan na kelapis o di na yamanan yan na basiran nun din na yamanan yan na pagkaawat. Gina. Yamanan yan na inupan di tanong kebulungan na gyang kayamanan yan na Quran ka madidilika do tanong kaubatan o bansi maapad si sagyang ko tayamanan yan na padsi ko mga zalimin. Mga babayami, mga pagariami, imantok man na epan na pag-usayin tanong na gyang kayamanan yan na mga tanda, mga tuos asidin na kailay ko mas akapakaanaw tanong. Na isabuk man yamanan yan na maaden narkita noron na tanda uto sa yamanan yan na aden na binasar kita nuway sa kaadat ay sa akabetutan noron na o di pa maudi jin na yamanan yan na pad sa yamanan yan na mga syaitan. Wala ayado billah. Pagnintan si ko Allah ay yamanan yan na linding tanong yan sabab ko kapag binasa aging kayamanan yan na mga kaaden aditan o nga ilay. Ayaw paganay si isaging kayamanan yan na pagalawin tanong mga tanda, mga tuos. Naggupuon na kamagdam isen wad na tumutundog ka si iku kaplalakong ka. Ada apa deka? Ay manan yan nagkapakayigira si iku mga kagagawi o di na si din mismo kusul dawalain ka. Igira na ad na di pa karolumyo kusalan yan kay manan yan na dataruba ay manan yan na maalak. Lan yung mananan? O di na ad na minitras sa matang ka. Udi na ad na miyagdam ka ada tarwad na sumiyagad. Kauto. Udi na miyagdam ka ada tarwad na miya malalagoy si isagyang kaya maanan yan na lawas ka. So tigtan mo gara-garakan. Datarwad na miya malalagoy ron. Kauto. Udi na miyagdam ka ada tarumiya ka pinadagyang kaya maanan yan na tengu ka. Udi na miya mananggawaging kaya maanan yan na tengu ka. Udi na miyagdam ka agyang kaya maanan yan na ainggana ad na miya ka puuno na tenggaw na pupamanik si isagyang kaya maanan yan na lawas. Tanudan yung mga pagariya, mga babayami. Isi iniwan lang ulangwan na miya kagdam sa dataraya. Ay maanan yan nang utatig tanwa miya kasapir. Kaaya mabtiro yan na miya gdamak na tigyan manaiya si imyo kit sagyang aayak na piyan gawa ko na miya manig din sa nga lawasak na keda na ko sa tanod. Uli natigin na ad natigin manaiya isin wini batog si sagyang gaya tunguakan. Narundun minipuna ay maanan yan na keda ron sa tanod. Ginan, ika, ay manan yan na paganayan na ng pamayamanan yan na tanda tuos. Sa gupon ka ng magdambabay may pagariyamin na manan yan na nanaos sa adan at binasar kaya manan yan na isa kaadat. Ikadwa, gupon sup kasakit na ad nagin yan di may pagata at sisagyang kaya mga anggaw tayan. Ada amya tuon na imbulong mo nagyang kaya manan yan na mga doktor. Iba na to pamanap kasakit. Na ayat niya ni mi pagataat na tigi nagyang kayamanan yan nalikudakan. Udi nagyang kaya tenguakan. Udi nagyang kaya bubunakan. Giyang kayamanan yan na sabagi sa giyang ay anggaw takan. Daam yan tuuno pa maayamanan yan na imbulong mo nagyang mga doktor na padanan sa yamanan yan na tanda. Ikatlo, nagupuon
mamiminti nagyang kaya sakit taulo. Akna ubad na kaya sabapan sakap sakit taulo nga, kena uba ka gumiro ok sa emanan yan na kaya ramagan. Kena uba kami tingulua, kena uba kami tuday, na sumasakit taulong ka lalayon. Na nanao sa emanan yan na adan at binasarkap na emanan yan na isa kaadat. Ayay kapat, nagyang kaya maanan yan na sutiktan wa depression. Gupon ka magdam sa ginawang ka agka-depres ka. O di na isinubang ka po di pangtadaan yawang ka. Sutiktan wa kasufukit. Kedang ka sa niyawa. Ay maanan yan na kapagkauno sa pamaso yung maanan yan na niyawang ka. Na nanao sa maanan yan na adan at binasarkap na yung maanan yan na isa kaadno Allah subhanahu wa ta'ala. Ayay kalima, nagupuong ka katawi sa kagwad si ikwaleng ka. Ay manan yan na dataruba di ka mabububay o baka matago si ikwaleng ka. O di nakyataguan ka sa kagwad si ko ay manan yan na pamilyang ka. Si iko darudupa ka, si iko mga pamilya nga mga wata ka. Na nanao sa imanan yan na adin na binasarkap na imanan yan na marata akaadno Allah subhanahu wa ta'ala. Kanong, nagyang ka iya sutiktan wa heartbeat, gupuon makaturug, agyang ka iya manan yan na kaptibug, agyang ka iya manan yan na pusutan, o di nagyang ka iya manan yan na pusutan. Ay ginaakuan na imanan yan na magdam ta dataro mamimiya ka turu-turu gaging mo tayo manan yan na kapagpakaginawat ta. Na nanao sa ayam manan yan na adan at pambinasarkap na imanan yan na isa kaadat. Ayay kapito, nagyang ka iya sa tigiran o pama-obsession. Yung kutwa datar ka o ay maanan yan, pagkababayaan ka na tanto kapakapanggalabag ka o kapanay tanay maanan yan na galabag. Dataro pa mo kazina. Dataro pa mo maanan yan na kapamuno. Basta lang wanay maanan yan na mga maksiya. Nagupuon nung naimanan yan na pagkababayaan ko ito adiyan lang na ay maanan yan na pad sa maanan yan na ad na susolder ka o di na ad na binasar ka maanan yan na isa kaadat. Ay kawalo na dataragim ko tayo maanan yan na isang kaw gagapusan ko kapanggalabakan ka ko simbak wallah. Isang kaw paggernan ko ay maanan yan na amanan yan na kasimbang ko pamasik wallah subhanahu wa ta'ala. Nagupunan ng magdam kakuwamanan yan na kapipagindaw ka, na mata-mata na yamanan yan na adnap binasar ka. Igilang mambuha, may simbayang ka. Na dinggat ng ketanudan, ino mga day, kaya tluan kurung karakaat, kaya patan na kurung karakaat, ino mga day, miya katahayat ako, ino mga day, miya ka suljud ako sa ikadua. Nagupunan ka ng magdam ko yamanan yan na masa, yamanan yan na dinggat ikasimbayang na adin na yamanan yan na binasar ka, yamanan yan na isa kaadat. Ayay kasyaw, nagyang ka iya, halatul ghadab asyadid. Ay mana na nagyong kutuam miyak kay tuy tubo na pagkararangin itang apya sudid na ba niya na mana niya na bali na datar kau ikadagagani sa mana niya nararangit na nanaw sa mana niya na adnap binasar ka. Ay kasapulo na dataraging ko tayo mana niyan na kagwad mambuko ay mana niyan na di kapakadinga di kapakanggal ko pa masagyong tasimba si Allah. Ay barati anong pa ma na igira sisika sa solda masjid. Na ayad na nganan kaon na emanan yan na makaliw ka sa emanan yan na sulda masjid. Gira emanan yan na kapapantagan na di mangut baso imam si ko emanan yan na alungan na jamaat. Na ayad na nganan kan upam ako mayatad na gimuta imam sa gimuta khutban yan. Udi na si ko emanan yan na mga seminar. Udi na si sa gimuta emanan ng mga adhkar. Nagupon ka ng magdam aging ka na isinanan na adan ay emanan yan na mata na pambinasar ka apad sa emanan yan isa kadat. Ay kasapula guisa naging ka emanan yan na dataruba karata iulawla. Apya subabuka pangilaylayan kapamimikiran na paglindan miya karata-rata. Kapangilaylayan kapamimikiran na miya karata-rata. So katero na miya makarata-rata tayo. Katero uli na so emanan yan na mga galabag na emanan yan na miya karata-rata upama so emanan yan na galabag. Ayay ka sa pulo agudwa. Da ba emanan yan na kapupukusan ko emanan yan na pamikiran ka. Da bong katutuksan. Mapag-apya wad na galbag ka pinaka-importante na imanan yan na sa lakaw man na kitipakan ka, sa lakaw man na na pinggalbag ka, kada abay maanan yan na katitiksan si saging ko tayo maanan yan na mapya agalbag ka, planong ka. Ay kasapula utlo, nagyan kayo maanan yan na kathratun nisyan, bitarikatin gayru adya. Yan kayo maanan yan na lalayon kadin kalilipat. Kenapa ka dikelipat? Kasumanong siya na ayadar pa ayakaturo no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na mahallul khata'i wan nisyan. Darpas kanya na kalipat na bukaribat. Ugay na gupuon ay manan yan na ayam mambetad ka na isin way manan yan
adi mimbalir ka ay maanan yan napaparangayan ka nagyungot ay maanan yan nakalipat na ay maanan yan na isaw tuwa tanda sa ay maanan yan na adan apkaidir ka apad sa mga isa kaadat ayay ka sa pulo gupat nagyan kay maanan yan na isenu gagagdang kad na bukal ayabud na tumitiampor ka na tuturato deng kadan o di na totorugeng kadan na did na bang kay maanan yan na labot lambay si iku mga pipi ang mga galabak babu ay maanan yan na kapaning kawiyagan so simbas ikwala nagupon kay ni magdang pagarya babayami ay nga isinai na ay maanan yan na nanausaad na binasar kay maanan yan na pad sa ay maanan yan na mga isa kaadat ay ika sa pula kulima naging kay maanan yan na kapembeneda sa geng kaya maanan yan na susuura na geng kaya mga lawas. Upama na ay maanan yan na mutuwa lalayong bebenedin upama agyang kaya saupak si sa geng lawas. O di naging kaya maanan yan na isabala ang gauta. O di naging kaya maanan yan na pad upama sa geng kaya mga lawas tanwa. Kanaw ba normal ay maanan yan na kapembeneda kapapakagdam ka sa maanan yan na banad. Kanaw ba na tari ida tuturok ka? Amiyati kay igaan ka aging kaya maanan yan na kawanan. Alima ay maanan yan na pakagdam ka sa maanan yan na so tigiran sa Tagaloga na mamanhid o di na benedeng no pama o di na gyang kaya maanan yan nakaliwa o di na miyati misa sayudo pama aging kaya aita o di na miyati ka unto dan taw pama aging kaya maanan yan na aita na kapakaya makagdam ka sa maanan yan na bened upmanoda abon kesabapan na maanan yan na pupakagdam ka sa kapembenda sa gyang alawas ka na nanao sa maanan yan na adan ap binasar kap na maanan yan na isa kaadat aya ikasapulaw ng mga pagariyami mga babayami nagyang kaya maanan yan na sutig tanwa epilepsy. Gyang kaya maanan yan na sakit na epilepsy na ayaw maanan yan na ayad din na miyak kalalaap kasabapansan na sukap binasar kawaya maanan yan na gyang kaya mga isa kaadat. Gyang kaya maanan yan na alkardo alal asnan. Isinugi magro magyang kaya maanan yan nangipan. Ino sa mga loks tanong na igidaad na may layran ay maanan yan na miya sugat ta epilepsy na ayamanan yan na pugangitan niran sa sarido tagyang kayamanan yan nangarian kagi ipagkawan niran sa ububadin ayamanan yan na ayam makakabiyan nagyang kayamanan yan na dilaian na kapakaya madisgrasya maputulong pamaaging kayamanan yan na dilaian di na kapalian pamaaging na dilaian Nagyanan niya manan yan na ikasapulo agunam mga tanda, mga tuos agupuon nerkay ni mapapadalam pagariya babayami na yamanan yan na miya patutid na riya pakitibal kasi iku Quran, pakibulong ka kwa yamanan yan na Quran, kada apad pakabulong nga makaliwliw si iku yamanan yan na Quran, agu mga ayat wala mga adhkar si iku Allah subhanahu wa ta'ala gusto yamanan yan na mga dua, mga luksami mga pagariyami. Miya aloy tanong sa manaya, so yamanan yan na mga tuos, kwa yamanan yan na isinay, kung masa katuturugar ka, gusto masa yamanan yan na kapakanaw ka, na totalang ka ng piyapia, yamanan yan na pagitungan ka ng piyapia, ginawang ka, kaya pirang kaon, si kwa yamanan masa katuturugar ka, naguging kaya masa kapakanaw ka, na ayad na pinaka-importante ko yung maanan na Muslim na skanya ni makapambulong sa ginawa niyan. Muray stanong agyan kaya mga ayat. Bituan sa mga ayat o shifa, ayatul ilaj, ibtal o sihr, na yamanan yan na lalayon tanod na yamanan yan na pambatian, ay pagpamulong tanong sa iko yamanan yan na mga ginawa tanong. Sababsan mga luksami mga pagariyami na ayap man na itundog tanong si ayamanan yan na pagusin tanong si na antunoonon ipapangasasabapan ko kapapakasaper umano siya o diin na antunoonon yamanan yan na pagkasabapan ko kapagkasuokir ka yamanan yan na marata na ayakapini na pamamakin ng subaybayan tanong waging kayamanan yan na programa ada taraika den na isen yan na mala awid akal o yamanan yan na manusia na igira ayamanan yan na ayam miyalingon o di na ayamanan yan na miyalalalayong nagyong utakap kasakit yan panginin si ko Allah subhanahu wa ta'ala ilides tanon yan si ikulang ulangwa na yamanan yan na makamurala pagkabinasat kita no na gusto mga pamilya tanong na gusto kadandan ng mga Muslim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.